Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 11 bersikulo 11 ngadto sa 26. Misulod si Jesus sa Jerusalem unya miadto siya sa templo ug mitan-aw sa tibuok palibot niini. Apan kay hapon naman miadto siya sa Betania kuyog ang napulog duha ka tinun-an. Sa sunod nga adlaw samtang namalik sila gikan sa Betania, gigutom si Jesus. Nakita niya sa layo ang usa ka kahoyng igira nga nanahon pag-ayo. Miduol siya sa kahoy aron pagsusi kun may bunga ba kini. Apan sa pag-abot niya, mga dahon lamang ang iyang nakit-an, kay dili pa man ting bunga. Miingon si Jesus sa igira, "Sukad karon wala nay makakaon sa imong bunga." Ug nakadungog niini ang iyang mga tinun-an. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo ug giabog ang tanang mga namaligya ug namalit didto. Gitikwang niya ang mga lamisa sa mga tig-ilis og salapi og ang mga lingkuranan sa namaligyag sa lampati. Og wala siya motugot nga adunay magdala bisag unsa latas sa hawanan sa templo. Unya gitudluan niya ang mga tao. Nagingon ng Dios diha sa kasulatan, "Ang akong balay paganganlan og balay sa pagampo alang sa tanang mga nasod, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan." Nakabalita niini ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod busa misugod sila pagpangitag paagi sa pagpatay kang Jesus. Nangahadlok sila kaniya kay nadaniman sa iyang pagtulunan ang tibuok panon sa mga tao. Sa pagkakilom-kilom na, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiya sa siyudad. Nianang sayo sa pagkabuntag samtang naglakaw sila sa dalan. Nakita nila ang kahoyng igira. Nalaya na kinigikan sa kinatumyan ngadto sa gamot. Ug nahinumdum si Pedro sa pagtunglo ni Jesus sa kahoyng igira ug siya miingon kaniya, "Magtutudlo, tan-awara, namatay ang kahoyng igira nga imong gitunglo." Miingon si Jesus kanila, "Salig kamo sa Dios. Ug timan ikini, makahimo kamo pagsugo ni ining bungtura, maalsa ka ug maitsa ngadto sa dagat kun kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing ug nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayud kini. Tungod niini, ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayuon diha sa pagampo, tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Inigtindog ninyo aron magampo kung aduna kamoy kayugot, batok kang bisan kinsa. Pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga atua sa langit mupasaylo usab kaninyo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.